Ben. Kakaramang ka sa central man. Oo, dulo na yung tinong. Para Ay, no, dapat lagi. Dito na to yung sakyan. May mga sunod si... Dili man dili sige. Bini man na. Bini. Boy. Boy. Yan! Sige lang. Panaw-naw sa'yo. Isa-isa ra mo kay para kuan. Nak si Jake sana kay naka-try naman ka ana. Sa sobrang init. Oh. Sila manggugtanan. Oh, tanawang isa. Sige, paningkamot dia. Oh, naa si Tito Gailo. Nama daw siya lakaw. Naay concert? Naay concert? Concert na? Nga na. Braso, sige diha. Kamu Jake ngadto. Wala pa. Kasaka lagi ka. Initay pa man di ay. Initay pa oy. Di ba ganahay diri tan-awon Jake. Initay. Initay pa. Wow, ganahay. Yan, hawi di si tikong yan. Basin mo naog na. Ganahay good ang view diri sa taas. Wow. Saman. Maigo din na. Wala na kauban. Nakaigo. Dili ba nakaigo ang piso? Na. Luyay ka? Agay, nailuyay nga bata diri oh. Luyay ka? Na, yun tayo mabuhat. Kana. Ay, malingkod sa ko tay. Ay.
Picture ako. Pili na dito. Oh, pili pa dito. Papilian na siya, tay. Cheers! Cheers! Wow, may gani kay nilandong na, tay. Tay, dito ka, tay. Kay picturean ta mo. Tay, dito, tay. Tay.